Ngit-ngit. Oh, ngit-ngit ng Japon. Ngit-ngit jud siya. Ngit-ngit jud. Ginagawa mo. Okay, kanera yung arang. Hindi na kayo ngit-ngit. Okay guys, wala na ko intro. Mag-jogging mi ugma ni tel². 5. Nag-alarm siya 4:35 kumaad to dito. Mag-jogging mi ugma. Ako siyang i-prank. Magpalipong-lipong kukunuhay. Tapos ang mag-video akong manghod. Mag-acting lang tag pinakuyaw. Short lang ni siya nga prank. Short nga prank lang. Ambot, lantaw na to yung reaction. Palanlayog nga. So, gawin lang ko, video lang ko. Pagmata na ko, then montage ka man. So, bye. Tana. Ta. Jogging ta, lasing ko na. Prank na si Twitter. Kaya ka ay. Bako na ba? Bako na. Ta. Guys, palakaw na ko na tel² pero nagka-problema lang. Kasi dili ma-successful atong prank karon kay ako mangho dili siya makauban kay naglaba daw yang ulo. Siya tayo mag-video. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. So panikamutan na lang ako karon og briefing ang pinsan ni Sweet nga siya makuban. I-breaking na ko unsang mga may tabo. Basta ang may tabo kay mag-sprint ko at murag ka ng inanaw si tel² na mag-sprint ko tapos pag-abot sa unahan palipong-lipong ko. Pero before that imo na ko ingnan sa ko siya nga galabad ako ang ulo para murag katuuhan. Then nantaw na to may tabuan, nantaw na to yung reaction. Pato na ko tel² karon. Lapo kayo pero sige lang. Jogging is jogging, prank is prank. Let's go. Okay mo na pinsan guys. I-prank na to sa ha? I-prank. Ikaw mag-video. Tapos kanang magdagan ko. Ano ba, nahanap ka dito. Tapos magdagan ko. Gusto kayo magdagan. Tapos magpalipong-lipong ko. Tapos mag-acting. Kaya lang, ano si kuya? Ate, tawag ko naman ate. Pero video niya. Puno mo dilin. Yung makanan. Ha? So guys, ingaton. Na-briefing na kuya pinsan na dito si Sweet. Wala to kadungog. Amo siyang ikuan. Basta short lang nga prank. Tapos, yun na. Ilan taon na mo yung reaction ka rin. Ha?
challenge kay pag dito sa patag karon. Straight lang. Straight. Kung magukdan ko nimo, dungan tadagan. Kung mauna ka sa ko Magdun mo ko. dili. Ano to? Night there. Sige. Sige. Sige, night there. Kanya So, watch guys. Napunta tayo dito sa patag. Patag dito na may mag-sprint. So kung mapili ko night there, sasunod ako. Then, tapos, ang galing natin, ay motor niya, hindi na kaya kumagta ko yung noon. Play! Saan kaya? Saan kaya? Higdas ako. Ayun. Wala guys, ako gapon ng daog. Sakit mo, sakit yung ulo. Welcome to my vlog. Shout out mo ka daw. Sakit eh. Ay, may ba? Ha? Balik ka? Ay, diretso ta. Diretso lang ta. Tayo, kapoy kayo magbalik-balik. Kita eh. Diretso lang ta. Diretso lang. Dapat ako ulo. Anong tulog mo? Diretso lang ta. Okay. Diretso lang ta. Kay. It was at this moment that he knew he fucked up. Kay. Prank run eh. Got him! Success! Success! Success atong prank, guys! Success atong prank! Ay, lang. Prank success! Nasakit ulo mo ha? Prank success! O, yan lang! Kadua na ha? Kadua na ka na prank? Ha? Ha? Kulbaan bala ako be ha? Na? Kulbaan bala ako sumbagon ka. Kay? Ano gud na be? Grabe tayo. Sige ka rin ako ma-jogging. Ano man? Balik na ko. Continue ta! Grabe ko bala tuod be. Suroy. Gapo na akong acting, marami katuhan. Suroy. Sige na go. Ha? So, ingnan na prank ka. Grabe. Amin ka na. Ingnan. Okay guys, na-prank na ako si Tel². Tapos, For the second time. hindi ko diba wala ana-ana, kaya di ko kabalo magbalos. Abi, so na, Nagkapanugod ko. so, dili man yung toto kong buhat, ingat akong buhaton. Ang buhaton sa lipong-lipong ka ng, at least ka ng dili dyo ko mulihok. Di ko mulihok, di ko mata, di ko matingog. Pero ginawa ko lipong lang gan. Ay, takin mo. For good work by our cameraman. Wala ka ba lang, gibriefing mo na ako ganyan, di ba? Gibriefing di ba na ako na ganyan? Gibriefing di ba tika daw? Sa akong ingon. Ha? Unsa akong ingon ganyan? I-prank sa tis. Oh, i-frank. That is Prank? Frank. I-prank? So, mo to guys, successful lang ato ang prank. Got him! So, unsay maingon nimo sa sunod pa nako nga mga prank sa imo ha. Ari oh. Oo, nakita. Ari oh. So, okay guys, successful na tong prank.
So magpadayon mig jogging abot ito dili namin mag-video sunod na pod sa next jog. Saturday mag-join na pod may balay na pod mo content dili prank. Dili na siya scripted kay gabi pa na ako nag-shoot. Gabi pa ko na nag-shoot. Dapat kung scripted to dapat gabi ko mag-acting. Ana. Di siya scripted guys. Napatok mga taga-amua dito. Kung mga barkada. So wala to guys. Pwede may jogging. Shoutout tayo sa mga shoutout sa batang tawak na niya sa uban ako ganiya. Maika, Roy, Duni, Aling. Sige to si atin ni Aling tapos Cookie. April na si April. Nasa April. Wawa og si kinsa tong Kupal. si Kupal Jim. So shoutout sa inyo tanan. So guys, thank you for supporting. Thank you paglantaw abot dere nga part din. Pwede may jogging, stay home. Stay safe. God bless then. Peace.